Ayo. Mupait kag kuan ma'am, palidja. Palidja. Hi guys. Majong hapon. Manoroy mig palidja. Ya. Ay pertuharan ng kadto nagsigil na. Tagtuloy 25. Tagtuloy bensin ko ang tulo ka buok, sobra og 3 kilo. Sobra mag kilo ang tulog timbang. Lungsod kay tag 70 man ning kilo. Na sobra 3 kilo man nagtulo ka buok. Hayay na sila Hayay lang. na. Tulo 25. Dahil doon pagkajud ni nila. Di naman daghan jo. 30 na laman. Tuloy 30. Tag Facebook. Nga. Dagko para magajud. Hayay na sila lang eh. Buta nga bitlog. Ayo. Te. Oy. Pait ka kuante palidja. Na ako ni palita dan. Para pre. Pipino. Pipino. Kuan eh. Ako man nagtimbang kay lapas man nag-isa ka kilo. 40. Oh, di ara. Ang batong na nadugnas naman. 40 rin. Salamat eh. Sana kay halim. Ay, tubig. Ah. Pala mo diha. Tuloy bensin ko. Ah. Ipagsalikod lang mo. Ano yung gagawin mo? Mga sagot ka kahiwa. Ilagay sa wow. Ang nga, doon ni. Ang kasi pag ganagi sa yung witness ka ba doon Hindi mo sinatamis ka no. Alis, sa pag dabang una, pag kita mo. Asa? Pero sabihin na lagi. Ako ni salamat. Pagkatapitin. Tamba man ikubo. Nga ko buongon sa isuong mayor. Aghalin sa pipi no utsinta na. Nda kaning panidja kay tagtuloy ko ka naman, tuloy bajing ko. Gisil na namo kay aron mahurot jud. Gisil. Idaw, ko alam man eh. Maadyo naman kanang naidong-dong sa konsumo. Pangpalit og tubig, ano mo ka? Libre. Tubig ko kanang nai. Asukal. Palijaw! Palijaw mo diha! Busok! Dia. Ato sintro kadang dito tao. Dito eskwelahan ng mga maestra. Ano, las lawas. May maestra ron. Ano ko no? Ano lawas tindahan at ang ibang kuan. Hanjag. Ayo! Ayo! Mupait kag kuan ma'am, palidja. Palidja. Palit lagi. Ha? Mupait mo palidja day? Tagkuan, tagtuloy bensin ko. Dapat Sabi ko nila. nung palit bas ma'am. Ilang display lang Lahat nila. naman eh. Pili alam mo ng bus. Ano pinag-ibig ko? Karang Tulog na buhok bensin ko. Hindi yung apat day. Ano, may nin mo putos-putos, magpili. Hinong tala niya. Salamat. Salamat, no? Pili bensin ko. Na pwede ka dako. Alam ka din ng halina. Labon na magkaroon. Kalman niya, tartir. Ang Salamat. tulo ka bukay, sobra mag-3 kilo. Amo na lang yung barato ka mahalin. Salamat ma'am. Ma'am. Hindi ko magsuri din ng yan eh. Hindi bato, Injo. Salamat, ma'am. Salamat. Danap na sa unang tindahan.
Di ba lagi mo balibad basta tuli bajing ko. Basta tuli bajing ko way mo balibad. Palidya. Palidya. Teka. Kuha na naman ni tagtuloy benching ko. Agkuhan man. Ang tulo ka bukas si Bala mag-kilo. Maraming brato. Bagong sabunin ko an. Bagong harvest. Kailan na salin? Sorry na naman kay kuhan. Ang kubigay ito. Salamat. Na. Na. La, Gahan na naman. Kuhan na naman. la, halin na. Halin na kay barato naman kaadto. Pero og 40 pa tong kilo, di mahalin. Ila man na, unom na lawan na. Ano na naman. Ang pintanan eh. Kaming gamay-gamay. Og sa dako tuloy. Tuloy ba sing maghapon na? Ay, nawala ka hawig ko lagi. Asa mo kami ko? Palad mo sa kinde. Ano naman? Bakit suklit ket? Nandiyan sila, di ba pinasabdan? 25. Ay, ko baka ni. Yun Tunon lamang ka, palit dyan na salin. Dali ka daghang tao. Basing palit na sila, naman itukos dari. Di rin mamalit ka na itukos. Busog na sila. Kasi pa nagpalit ah. Naroon may palidya. Palidya, nanoroy. Tuloy benching ko. Ang tuloy nagpalit dyan. Ha? Ano? Masasarap na palit dyan. Gasi. Pahit ka kuan soy. Palidya soy. Kwarta. Ito sa last na naman ah. Darang bungo ng pandoon. Ang ko ko. Ano na? Ahar ba rin pinangado? Tamis na eh. Tamis. Ito lang palit dyan. Tamis. Hamo manor pala dyan. Dari. Laro na kay. Tulo na pa di ka buok. Alang ko na. Nahalin na gaban. Di lagi mapait og silag mahal. Di og imo lagi sa 40 kilo di mo palit. Aw sagli lang magbarato basta ka nakatabang sa katawan, makasuwa pud sila. Mahal pala gina 40 o 30. Abasin ko dito. Itong pilihan na. Umalit di ko pati kung plastic sunod. Kaya plastic na naman. Arong di makapili, arong maangay ba? Ayo! Ayo! Palidya! Palidya mo diha! Palidya! Ha? Magaling gisuroy. Tagtuloy bensin ko. Gisil ra. Gisil. Tuloy bensin ko. Parang na may uli. Nahurot tagamang palidya. Pero brato ra libad kaadso. Tagkuan ra. Tuloy bensin ko. Dapat tagtanga ang tadto. Katong to 40 ang tato. Atos Manila na sa mga 80 ay 60 na to, 20 sa kapo. Di mahalin na rin og tag 40 kilo, 50 kilo di. Pero og daghan jud ka adtong palit, mo abot og tag 20 ka kilo, 30 kilo nga na adto na mo
Dados kuan merkado jud. Imo tong tanam ter, palit siya. Si Kati Ali. Tamar ko paninda. Kati Ali tong tanam nga palinsa ni tabang ko panuroy. Panghanjag sa mga kuan. Katong imong gihandog tong aron kasariwo, ar jud tag-asag tao ag batong ikagdid ko kaado. Sa mga silingan. Kung batong tao nang rabi, sarad din dito. Tagat na. Dili na pud Kasunod na pod. dili na pud magdugay din yung batong. Katong Dali, katong harvest nun. Di na putos potong kami sura ato na putos ibabaw. Di. Di galing anas lungsod, ako soroy. Di pa tayo bigyan sa kinisak ko. Ados ko ang lungsod isura sunod. So ano gusto mga tindahan? Dagang gud pa dat. Ipang ayo-ayo ba? Ante, pagdag kuan, pino. Pagdagan na masuk ko na. Angat ko. Hangat. A few moments later. Hi guys, maghiwa sa ko pepino. Kay ang kanon. Danay, ang pepino ko nunay, yung sa tiali kay ko ano ko nunay, pagpabawas ng ko ni kolesterol. Nza. Kuan ko no pud ni, tambaw ko no pud ni sa high blood. Katong namay ning comment. Alam ngipili gagmatoy. Kay ilam itong gagmatoy kay dabong ka ba? Di pa ka agad ang liso. Pagka na Alexi. Ano naman yung kananay? Hindi na ako makagluto. Tama ang panghimas mo. Dito ko mabungong pepino. Magtanong ba tagpepino daghanay? Parang sa kabanika. Nay, sa kabanika atang tangnon. Kami na sa kabanika nga pepino. Sa kadaruhan. Ay, daghan jay martis jud. Na madaghan na tari brigda nay ato na naihandos sa lungsod. Handos na unay man be. Di na namo isuro-isuro ug sa kabanikang pepino. Nagitos lo nay. Nanay mga daot-daot. Ikaw. Kay karaan naman ko ano mo daot. Ipaaksa. Alam mo. Ipaaksa? O ay mamiti langgam mamiti. Langgam. Auli di bag mamiti. Gamara na. Wa lagi maalig ra kay dako na sa anita sa kuan. Hindi po ko makapangkado. Wala maarigla lagi. Pero ay lama bas kay. Nakabalik sa basa pud mi ning pipino. Daghang pina halin. Bisag barato ra. Kuha na gid sa bukid kanang naay. Barato ra sa imong mabalig sa kay mga tao pud dari kay inang income di man pud kaadto dako. Mao nang umabalik sa kaog mahal. Kuan. Ang saray mamalit. Ang mapalit siguro katurang tag-sweldo. Pero kung mga gagamay na sweldo, mga construction nga na. Ang galang ma-afford katulad yung barato ra. Anong amar bang gabaligin sa barato agaban? Izawat lang pud maka. Suwa pud sila nga na. Kakaon pud sila. Nami udto ko nang palidya og kanang buntag sa zuwa itlugan. Nakan pepino lami din ni kuan panghimagas. Tatire. Nasa birthday tatire. Dugay pa dai Disyembre pa puunday tiguwang na kuday. Nagahot tatire. Bata pa man kaday, bata pa man kasduyan. Ikaw koleksian, bata pa kasduyan. Asang timplahan og kuan karing Nesquik. Strawberry flavor. Okay na. Duo si. Sigan sa raya mong itimpla na ng pepino, batangan na mong juice, usahay, katungtang. Sa usahay din, ako dito ko magtimpla. Harang dito sa og kaon. Hala lang yan, violet. Ah, violet! Ano ba yung kulor? Pink di ay. Ano bang din naman pagkamaog kulor? Nalibat naman ko, be. Tatire. Nasa pa mag-birthday pero sa lilik. Hapit na. Ang September. birthday. Kaliksi, may hapit na. Sunod si Nagahot Mana. tatire. Pila naman imong inagliksi? Pila? Ngana. Pila ba nang ingana? Dahapit na ka mo eskwela, di na ka magilak-hilak ha. Di na ko ingana. Ingana na. 5 na, dapat nag-5, good girl na. Di na magilak-hilak, di na magsapot-sapot. Ha? Rungkuan. Di ka malatusan ha?
Hala, bigit sisa. Haba, pwede mo ito naman ito eh. Sa tate ko ni Ate In ni Kuya Jerry. Alam niya, agad yung iba dati, Kuya. Nganis quick. Sana ba yung mamitir ay Agka ng strawberry flavor. Lamian. Ang chocolate, nahurot na. Kalamian po, timplahan. Mo ito yung timpla na, habis na agi. Kaya taas mo po kolesterol. Mupalit na po ka ng nanpat. Nagatas. okay na. Hama, Doon mo ko sa bilaran, may pero kung palit. Lamian. Be, tilawan? madug kung nga na yung mamitir eh. Nilihok ka naman kung mamitir eh. Mahulog si tatay mo. Ang tanda. Nilihok ka naman kung mamitir eh. Mahulog si tatay mo mamitir eh. Hala. Ada naman ka si Kari. Ito, ano hagan niya mo tungod? Murag ka ng electric pan. Naghanong butang. Nga na mamitir eh. Magdiptijuk, ang luhaga. Ang sama to guys. Salamat sa inyong pagmahal din na. Salamat sa inyong suporta. Ampay mo kanano, asa mo karon. Hinakwanta nga, naagihapon mo kanunay magsuporta sa among mga vlog. At naagihapon mo, bisag mo rin yung mga naog, iring sungkaban, iring bidli, tingkawong, milo. Ang isa parang mga malang mananap. Di ka, be, marak na o, gilaga. Di, mamitir eh. Sama to na ko. Kaya mo ka sa pakupan udto, kay katas na. Bye! Thank you for watching. I love you na tanan. I love you dito ka lang.